Okay, may gabi no. Ano po tas sa istorya niya kung pistong naanda no. Ug mayong adlaw na tong tanan, pizza 16 sa Agosto 2026. Kani akong istorya ron. Murag nang libawot akong balhibo ani. Magagsuna no kay ni simba ko ganiha sa luon. Kay Domingo man dayon na late ko dayon ni kuan ko at litso naman to no. Dito late na kong oras dahil hapit na mahuman din na akong gihimo at tumi sa bilhin sa Kasilak sa Luyo ng sa ato bang simbahan dito agi sa Luyo no. Nanghid pagani ko ni Ma'am Julie kay tumi agi sa altar na maday pagi-ana diha kay bawal man di diri mi sa Luyo. Hinumdum ko ba napahinumduman ko anang nang libaw tong balibo. Napahinumduman ko ana sa akong amigo sa una nga taga-Katagbakan. Nag-eskwela diha, ang room na diha dapit sa ubos sa Kasilak kanang hagkanan bitaw sa kaning Berhen na ilang room diha. Tinga sila kay mag-arrange sila sa ilang bangko sa una. Hapon na sila mahuman, pagkabuntag sayo sila ganha. Ang ilang bangko nang atuwad naman. Mura bagi-agi og duaan mga bata nga gisunan. Ina pwede po ka naray higayon na nga ilang obserban na po magduwa dag mga bata kitaan nila madungog po nila niya ko baliwa raman to nako tundugay ng panahon na hinumdum mo karon gagsunan pag hawak na mo ni Dilya dito sa kuan nag-video ko karon no may bawat ang balibo ako i-reveal na lang ni kay ano may bawo po kung say kuan sa ako ipakita niyo ako nabay portion diha sa kuan akong video akong gi-reels ang uban pero gikat na ko na wala ko i-upload akong reels magigsunan akong gikat na gilain ako na ako na ipakita ipadungog nyo ani sumpay ani kong istorya karon kay murag sa ilang katuyuan anang akong gipadungog na nako basig na say pangayo nga magpaampo kay ang ako nadungog yun way bata diha padung midiham ko agi kay sa luyong ang paghihon wagi bata nga ako nakita magigsunan wag yun sa gamay tingalan ko pag replay na ko sa akong nag-reels ako kay i-upload na kay akong gi-video ang diri padung sa Kasila kay hastang mga Berhen akong gi-videohan kay souvenir dayon pag-upload pag kuan nako pag edit na nako kay ako nang i-upload dayon naay nangatawa nag-recite nga bata hindi maklaro ang tingog kamo kung basi makaklaro mo ani kung unsa ning wa magibata didto wag yoy nakita mong bata cameraman magigsunan niya gikan sa gawas diha na sa sod gyud anang siyo pag intra gyud sa anang nay murag hagdan diha ang room pud sa giingon sa akong amigo nga nay manggidua ug naay mga bangko diha mga murag giagi-ag duwa dayon na pud nakakita mao pud na istorya nila no pero wa magibaliwa ato nako na recall na ako karon nga adlaw no nga nahitabo nako nga mauni ako gini ipaklaro ninyo o ako ipadungog ninyo kay basin og naay katuyuan nganong ako gipadungog o gi-appear sa video nila wa man ko makadungog dito ani ramang video og ipadungog dito sa area no o yun ani ra akong kuanan taas man akong video kay putol-putol kini nga portion diri mao ni kani wala ko i-appeal na-appeal man nako pero wala ko i-appeal kay lain man kasin ilain na lang nako ni padungog ninyo kung sa inyong ikasulti ini magsunan natin sa kung ipakita ninyo sunan okay entrance